Mas pakusgan sa Land Transportation Office Region 11 ang kampanya batok iligal nga pagkuha o pagproseso sa driver's license. Ano ang dugang detalye? Naalarma na ang Land Transportation Office Region 11. Humandaghan na ang mga nadakpan nga nakakuha og lisensya bisan wala misubay sa saktong proseso. Usa sa mga ginalantaw nga wa miagi sa saktong proseso mao mga lisensya nga wa maisyuhi og student permit una makakuha og driver's license ug ang pagkuha og lisensya bisan wala miadtong personal sa buhatan. Ngano makita namo because we have a system. Ma-connect namo sa system na wala good siya history of a valid student permit. So that's a very worse situation. Wherein naaptan mi og 16 ka revocation. Sumala sa LTO nga kalapasan kini sa Republic Act 10930 kon Land Transportation and Traffic Code. Gipasabot ni LTO 11 Regional Director Neil Caniedo nga importante nga musunod sa saktong proseso gumikan alang kini sa pagsiguro nga kasabot ang mga driver sa mga angay himuon ug dili himuon sa pagmaneho alang sa kaluwasan sa tanan. Katong pagkuha nila sa lisensya dito sa atong silingan nga lugar, illegally acquired. Pasabutan na ay fraud na hitabo. So unsay buhaton nato since balaod ka na, i-correct nato. Remember, ang pagkuha og lisensya dili ka na katungod. It's only a privilege. And kaakibat sa pribilehiyo sa pagkuha og lisensya, you should know all the laws, regulation pertinent to acquiring license. Usa-usab sa ilahang ginamonitor ang mga fixer sa sulod o gawas sa ilang buhatan. Gani duna na pud daw sila na-monitor sa social media nga lantaran nga gaagni nga mukuha og lisensya sa paspas nga pamaagi. Nadakadakop titag 27 ka vans involved sa kolorum. And katong mga vans na to involved ang licenses. Naagyoy naga fixing within sa sud gyud. So munang kami unsaon paghunong. So kani sila subayon gyud. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.